Dari na. Tahan dito na. Maligo tayo. Anay. Kapon mo daw. Bati bro. Bay, laay man bay, may pap. Di ba? Uso ang bay ang manigim. Oo, usap ito ron. Ulma na jugos yung cellphone, di magpusta. Ano ni? Record sa mga kickbox. Murag mao na gini. Ano ka alam? Siguro na rin. Barangay na may ikaw Monkey Pox. Basig mga naong to sila mga unggoy. Kaya na unggoy. Monkey Pox ka lang ipungan. Naong gitong mga unggoy. Naog yun. Naong gito. Ang nato pa ikaw sila lang. Makaduan ka. Asa karon sila. Hoy! Hoy! Man, kamu ba? Kamu to mong kontra sa manigim? Kamu din ang post no? Kami? Pila yung pusta? 500. 500. Man, Good. misi. Pula na to. Ano pula pa? Oh, ano pula? Ari kay. Ano pula? Pagpiansa mo na mong leader, na kami nag-unggoy. Batok ra. Sige, magpagsang ka na. Balik, guys, one. Alak. Okay. Ne. Bandi. Uy, alak. Lupo mo na yung samtang na. Kurang mo. Doon sa, oy. Bantay. Bantay, ay tigtawa. Bantay eh. Kasana ninyo? Ay masih gara-gara ba? Yung ano din di bitaw dire. Grabo kayo, kamera may nanong. Akat. Kung kami na lang ha. Kasi mo. Saan nyo? Saan kayo? Uli mo. Sabay na rin. Bantay ligid mo manto. Bantay lang mo. Uli mo, maagi mo dito. Pati ang kapadaguhan nyo, nasamad ko. Ilang gali mo dito. Kasaan na ito na no, basket ganyan. Dawa ito. Hey. Bro. Ayun pa sila nga. Hindi na tapos nag-iwan sila. Giyanan nga. Makaakit yung mundo kaya giyanan. May kalibanganan. Tahan dito na. Maligo tayo. Anay. Kapon mo daw. Bati bro. Sumpagay man ni. Awayan ini mo taas. Ako ni uwang mo. Uy! Uy! Ayan! Naisa gini mo? Bantay mo. Naisa gini.